What's up mga ka-istorya? Welcome back sa ating YouTube channel. Good morning sa inyong tanan. Kaya napunta another video, another update. Pag na ay update, meaning na anak po'y bagong itlog si Madonna. For this video, ubani ko ninyo para mag-update na punta sa mga itlog ni Madonna o pila na yung itlog karon sa previous na to nga update is na nasa Jay Unom. Hopefully, naanapot si Jay bago karon. And as usual mga ka-istorya, nagbisita yung update na to nila Madonna o ni Rocky. Atong pakanon, atong painon, and then atong i-check lang itlog kung pila na. Later na po tayo bagong shoutout kanindot kaadyo kay sa previous na to nga mga video is tagsa-tagsa ang atong mga shoutout. So karon na tayo duha tayo pang shoutout. So pinsa man na mao na inyong atang-atangan unja sa tumoy-tumoy napit katapusan nga video na to. So kung bago pa ka diri sa atong YouTube channel, welcome ka sa pamilyang Bisaya. Thank you for watching. Thank you sa pagbisita. Thank you sa suporta ka na to, and don't forget to subscribe, like, and hit the notification bell button para updated ka sa mga video nga pang-upload na to. Before na to start na tong istorya, intro, pasok! It's a revolution. Can you see it? Kamusta mo diha mga Bisaya? Today is na po tayo bagong istorya, na po tayo bagong video, na po tayo bagong update sa atong manok, sa atong tangkal. So sa karon mga ka-istorya is ko'y isulti ninyo sa nahitabo gahapon. Samtang nagpaabot ni Madonna kay pag ganito na imbis nga aon tamong ipakita na dito pila na itlog ni Madonna kay samtang sa susadyo pagpapainit kadto dito sa tangkal. And nakita na si nga minsan ka na po sa ilang itlogan. Samtang pag nagpaabot na ni nga munaog or di na pa ka munaog kay maglumlum na. Sa ko istorya ninyo sa nahitabo gahapon. So, gahapon may 25 sa hapon. Samtang nagpatukto ko sa manok na kalimtan ho pagsira ang pultahan, no? So na ko ming diretso gawas si Madonna. Good thing is paggawas ni Madonna is wa si ja mindagan dito sa kanang gawas. Pero nakagawas si ja sa tangkal pero naa lang sa kilid nara sa duol sa tangkal naglibot-libot. Wala na ho siya na video kay murag naratol po ko pagkakita ni ja nga nang gawas. Akong gibuhat is awsan gi listingan og dakop, aw si ja gi hinahinadyan og dakop kanang wa si ja na ila na ho. So familiarize na sila sa palibot, mo na nakanindot sa manok, no, kana naka-familiarize na sila kay di na sila magpatakagdagan di para sa ubang manok nga kaila kaadyo magpatakagdagan ining nakabuhi. So maadyo no na naka-familiarize na ang atong manok sa kanang palibot. Siguro sa mga next video, next update na to is akong testingan sila o palibot-libot diri sila testingan og buhian, pero atong bantajan gihapon para maka-familiarize sila kay arong ining abot sa panahon nga tusa na ng mga itlog ni Madonna, indot og buhian ra diri di ba? Kaya arong makalibot-libot sila diri o sa kaban sa mga piso, maglibot-libot ang diri arong maanad sila. Na-realize na nga atong manok is naka-familiarize na sa palibot, so di na ta mabalaka o makalimtan na to og sirado gatong pultahan sa tangkal. So mo to. And very happy ko nga mo update ninyo mga ka-istorya nga ang atong channel is minglambo na gadyo dinay-hinay naman since pag-upload ng video about sa manok naata sa 157 subscribers, and as of today May 26 na nata sa 166 subscribers. So nasa about 34 subscriber na laman before na to mahit na gatong first 200 subscribers. Sa ang giingon pa nindot kadyo gatong update sa atong channel, bisa ginay-hinay anam-anam gamay ginagmay, maabot ug ma-reach lagi hapon na nato nga goal. In time maabot na nato. Ang istorya gusto ba ninyo makita si Madonna samtang itlog o naglumno makato o kay bawo. Kung gusto ninyo makita na pakita ninyo kung sa sitwasyon ni Jack karon kung sa ilang porma. So to si Jack karon sa babaw na tambay sa ilang itlogan siguro og nangitlog o naglumlum ng kaha. Ay pakita ninyo kung sa sitwasyon ni Madonna. So tara, adtuon na nato mga istorya. Na ipakita ninyo kung sa porma ni Madonna. So tara. So dito karon diri sa tangkal ni Rocky ni Madonna mga ka-istorya. So na si Rocky and then si Madonna is to dito. So nakita ba ninyo? Pakita kinang ba ninyo? So mga ka-istorya man ni si Rocky. So nga na doon na si Japirme basta ag si Madonna is mungan to sa ijang itlogan. So to ara si Madonna dito. Kita ba ninyo? So na kana nakita rin ako ni Madonna. Si Madonna dala.
dili na lang siguro na to sa sudlon mga kaistorya kay basi mabusaw pa si Madonna no. So paabot-paaboto lang na to. Huwatan na to. Hindi ka human nila o manaog na pa sila. So, mo to pwesto ni Madonna dito mga kaistorya no. Mo to yung sitwasyon karon. So, na lang na husudla ka basi mabusaw pa dito. So, paaboto lang na to and then atong tanaw mo pila na ilang itlog karon Martes May 26. So, dito mo balikan ta mo kay proud na ako laing bati sa mga diyan kadiyot sa Luwat sa mga kaistorya, okay, ting paniud to na po. So, tara, kubani ko ninyo ato pakanon na kato mga manok. Itong pakanon si Madonna o si Rocky. And hindi ka human na to, paniud to na po ta. And atong i-check kung pila na ilang itlog. So, tara. And mo to mga kaistorya no, napakaon na nato atong manok, napatuktok na nato and karon kita na po yung kaon kay ting paniud to na mabas mo data. So kamo po pagkaon po to. So unsa balikom na ho, update mo na ho tong tanaw nag-itlog ni Madonna kung pila na bay kapito. So siguro mga unda patagtaon kay ang sa tong tiyoso ng bilabhan kay sayang init. Balikan mo na unsa i-update mo na ho. So bye-bye sa. And what's up mga kaistorya, diyan na tanahon mga tagpaniod to and diyan patriya sa tangkal nila Rocky ug Madonna. So atong tanahon o larbay magtubaguhan dito sa ilang itlog o pito na bakabuok. So tara, sudlo na to dito magdugay kay init na. Mga kaistorya, so na si Rocky ug si Madonna diha and so ay pakita ninyo og bagong tubigan nila. Okay ni. Ana sila bagong tubigan and kana mangubkob na po si Madonna. Ato ng tanawon kay init na kayo para makagawas na po ta. Uy! Hala! So, ano mga kaistorya no? So, naayos sa 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hala, 8 na itlog ni Madonna. Hala, nag-expect ko itong 7 pa. So, noon sa pagkitabuan ay mo ng 8. Hala, ayos ah. So mo to mga kaistorya no, na 8 nag-itlog ni Madonna. So kung sa to pagkitabuang na 8 naman. So nangitlog tingal dito sa gabi puro ganyang kadlaw. Kay karon nangitlog mo to sa dagan ng buntag. So ambot ko noon sa to pagkitabuang na 8 naman. So usa na to ni Pradon balik sa ta dito kay Arinita. Basta mo to mga kaistorya no. So wow. Nagtuo kog 7 pa itlog ni Madonna. Pag tanaw na to, 8 na itlog ni Madonna. So nagunahon sa to pagkitabuan kay nagtuo ko pang 7 paron. Tuwa pa ang itlog ni Jaganina. So siguro nang itlog to si Jagahapon or pagkakadlawon, no? So pero major po. Major kay na 8 na itlog ni Madonna. So nindot daghan na. So siguro ni kambutan nagsiyam mur na po or more baka na siguro maglumlum na. So wata kay bao na pabutong lang na to o kano sa sila mahuman og pangitlog and then mo to update na to karon mga kaistorya no. Nakakurat nga update karon 8 and shoutout na ta sa atong bagong subscriber. So thank you kay Miss Ginny Rojo for subscribing. Thank you for supporting and thank you for watching. And shoutout kay Dudong Orland Aranjes of Hilongos Leyte. Dong, shoutout kanimo. And bonay update na to karong adlaw mga kaistorya. Sila'y ato mga shoutout karong adlaw and thank you for supporting me. Kung bago pa ka diri sa atong YouTube channel, don't forget to subscribe. Hit the notification bell button para updated ka sa mga video na to. Motoy gaman na to karong adlaw mga kaistorya and God bless us all. Thank you for watching. See you sa next video. Peace out. Bye-bye.